Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsunin ning atong santos nga misa atong ilakip sa atong mga pag-ampo ug ihalad sa Dios ang ato ang mga tagsatag sa kakatuyuan, sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, sa kalinaw sa tibuok kalibutan, sa tanang mga kalag sa purgatorio, ug alang usab ni agtong mga tawo nga ato ang gipasaligan, nga ato ang iampo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imong kaluoy, ug luwasa kami, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy, ug luwasa kami, Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug gagaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa gipasuguan ni Akab ang tanang katawhan sa Israel, o gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. Og si Elias miduol sa tanang katawhan ug miingon, nganong dili man kamo makahukom, kun ang Ginoo mao ang Dios, simbaha siya. Apan kun si Baal maoy Dios, siya'y simbaha. Apan ang katawhan wala gayud mutubag kaniya. Unya si Elias miingon sa katawhan, ako nalamay nahibilin sa mga propeta sa Ginoo. Apan ang mga propeta ni Baal, upat kagatos o kalim-an katawo. Ihatag kanamo ang duha ka torong baka, adto kanila ang usa, aron ilang ihawon og lapa-lapaon og itungtong sa sugnod, apan kinahanglan nga dili kini daigan og andamon ko usab ang usang toro og ipahimutang ko ibabaw sa sugnod og dili usab daigan. Og sangpito nila ang ngalan sa ilang Dios og sangpiton ko usab ang ngalan sa Ginoo. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Og ang mga tao miuyon. Unya si Elias miingon sa mga propeta ni Baal, pagpili kamog usa ka torong baka, ug andaman ninyo kini pag-una, kay daghan man kamo, ug sangpita ang inyong Dios nga magpadala siyag kalayo. Ug gikuha nila ang toro nga gihatag kanila, ug giandam nila kini,
O gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, O Baal, tubaga in taon kami. Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo, apan wala gayoy mitubag. Ug sa pagkaudto, si Elias mibugal-bugal kanila nga nagkanayon. Kusga pagsangpit, kay tingalig na malandong pa siya, o tingali may gilakat, o natulog ba, o kinahanglang pukawon. O mikusog sila pagsangpit, o gisamad sa maranila ang ilang lawas pinaagi sa mga espada o bangkaw, sumala sa ilang nabatasan. O sa pagkapalis na, nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang ginabiing halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, Duol kamu kanako. Ug miduol kaniya ang tanang tao, ug giayon niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Unya nagkuha si Elias og napulog duha ka bato, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob, nga maoy gisultihan sa Ginoo nga nag-ingon, Israel, maoy imong ngalan. Ug pinaagi ni ining mga bato, naghimo siyag mga halaran sa ngalan sa Ginoo. Ug naghimo siyag usa ka kanal, libot sa halaran, ug ang kadak-o niini kasudlan og kawhaan ka litro nga tubig. O gipahimutang niya ang sugnod, o gilapa niya ang baka, o gitungtong sa sugnod. O miingon siya, Punag tubig ang upat ka tadyaw, o bubui ang halad nga sunugon, ingon man ang mga sugnod. O miingon pagayod siya, Bubui pa ninyo, o gibubuan na usab nila. Og miingon na usab kanila si Elias, Bubui na usab ninyo sa ikatulo kahigayon. Og gihimo nila kini, og misanap ang tubig libot sa halaran, og ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghalad sa ginabii nga halad, si Propeta Elias miduol sa halaran og miingon, O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac, og ni Jacob, ipakita ni ining adlawa nga ikaw mao ang Dios sa Israel, ug nga ako mao ang imong alagad, ug nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga intawon ako, O Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo mao ang Dios, ug nga gipahinulsol mo sila. Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo, o giut-ut ang halad nga sunugon. Ingon man ang sugnod, lakip ang mga bato ug abog, ug nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita ni ini sa tanang katawhan, nang hapa sila og miingon, Ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo lamang maoy Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Bantayi ako nga walay kabilingan, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Untay ako mo kabilingan, O Diyos, kaya ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, Dios, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. Batay ako nga walay kabilingan, O Diyos, kaya ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug ang akong kopa. Ikaw mao ang nagligon sa akong palad. Batay ako nga walay kabilingan, O Diyos, kaya ikaw ang akong gilauman.
Daygon ko ang Ginoo nagatambag kanako, bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Bantay akong walay kabilinggan, O Diyos, kay ka akong gilauman. Tudluan mo ako sa dalan si kinabuhi, sa bugos nga kalipay diha sa imong atubangan, sa mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Bantay akong walay kabilinggan, O Diyos, kay ka akong gilauman. Alleluia, alleluia. Pagdayon ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinunan, ayaw ninyo hunaw-naa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sa iluan, hangtod matuman ang tanan. Busa, ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Kung makadungog kita og pulong nga balaod ug sugo, usahay ang una natong hunahunaon mao ang mga butang nga naglimitar sa ato ang kagawasan. Murag mga lagda nga lisod sundon ug makapabugat sa atong kinabuhi. Mao tingali kini ang hinungdan nganong adunay mga tao nga negatibong nagtan-aw sa mga sugo sa Dios. Apan sa gisulti pa nila, unsa man gyud ang makahatag natog tunhay nga kagawasan? Ang pagsunod sa mga sugo o ang paglikay niini? And that is our reflection. Apan mga igsuon, kung atong tan-awon, lahi ang pagtan-aw sa Dios. Alang kaniya, alang ni Jesus, ang balaod sa Dios dili usa ka palasanon, kundili usa ka gasa. Kini usa ka dalan nga magiya kanato ngadto sa tinuod nga kalipay ug sa kinabuhing walay katapusan. Kung aduna usab kitay gugma sa atong kasing-kasing diha sa atong pagsulod sa balaod, dili kini bugat, kundili mahimong usa kalipay sa pagsunod niini. Diha sa atong ebanghelyo karong adlaw, gipahayag ni Hesukristo nga wala siya mianhi aron wag tangon o tangtangon o salikway ang mga balaod, kundili aron kini matuman. Gipasabot niya nga bisan ang labing gamay nga bahin sa balaod, adunay bili o katuyuan sa plano sa Dios
Alang kang Hesus, ang balaod dili lamang koleksyon sa mga lagda. Kini usa ka pagpahayag sa gugma sa Dios alang sa iyang katawhan. Mao nga ang pagtuman sa balaod dili lamang bahin sa pagsunod sa mga sugo, apan bahin sa pagkinabuhi diha sa gugma ug kabubuton sa amahan. Mga igsuon, sa panahon ni Jesus, ang mga eskriba ug ang mga Parisiyo nakadugang og daghang lagda nga wala gayud gituyo sa Dios. Sa gingon pa adunay gawas sa 10 Commandments, aduna pay 600 plus nga mga sugo nga ilang gihimo. Ug tungod niini, daghan ang nakasinati sa balaod, isip usa ka mabugat nga palasanon. Apan gipakita ni Jesus ang tinuod nga diwa sa balaod. Ang tanang sugo sa Dios nagagikan sa iyang gugma ug gituyo alang sa atong kaayuhan. Mao na mga igsuon, mao ganing gisumada ni Jesus ang tibuok balaod sa duha ka dagkong sugo nga mao ang paghigugma sa Dios, labaw sa tanan ug paghigugma sa isig ka tawo sama sa atong kaugalingon. Kaya atong hinumduman, kung adunay gugma, ang balaod dili gayud bugat. Panglitan, ang usa ka inahan nga dili mo bati og palasanon sa iyang pag-atiman sa iyang anak, nga bisan pa og kikapoy na, ug nagsakripisyo nagdaghan, misinati sig nianig mga pakabugat, apan tungod sa iyang gugma sa iyang mga anak, dili kini bugat alang kaniya. Siguro usab sa mga magtutudlo, tungod sa inyong gugma sa inyuhang mga estudyante, bisag kapoy, apan tungod sa gugma, dili bugat ang pagtudlo ug pag-atiman kanila. Diha sa atong mga trabaho, kung bugat ang kung napugos kita sa atong mga gipang trabaho, bugat gayud kaayo ni nato. Apan kung nahigugma kita sa ato ang gitrabaho, kini makahatag gayud natog kalipay, bisag usahay, gikapoy kita sa daghan nga demand. Mo na mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang gugma mao kini ang makagaan sa ato ang mga gipas-an. Mauna mga igsuon ko diyan ni Kristo, hinumduman nato, mausab kini sa atong relasyon sa Dios. Kung ang atong pagsunog magagikan sa gugma, ang mga sugo, dili nato tan-awon nga mga limitasyon, kundili mga giya nga nagpanalipod ka nato gikan sa sala ug nagdalani ka nato ngadto sa tinuod nga kalipay. Ang balaod sa Dios sama sa suga nga nagdanag sa atong agianan. Dili kini aron pugngan kita sa paglakaw, kundili aron dili kita mahisalaag ug aron makaabot kita sa atong destinasyon, ang kinabuhing walay katapusan uban sa Dios. Busa mga igsuon, ang hagit ni Jesus alang kanato karon mao ang dili lamang pagkahibalo sa mga sugo sa Dios, apan ang pagkinabuhi niini uban sa gugma. Kay kun ang gugma mao ang atong giya, ang pagtuman sa mga sugo mahimong usa ka kalipay ug dili usa ka palas-unon. Ang tawo nga nahigugma sa Dios dili mangutana kung unsay minimum nga atong buhaton, kundili mangutana siya kung unsa pa ang mahimo aron ipakita ang gugma ngadto sa Dios. Muna mga igsuon, hinumduman nato pag-usab ang pagsunod nga nagagikan sa gugma mas malungtaron ug mas makahatag og kalipay kaysa pagsunod nga nagagikan lamang sa kahadlok. Sa atong pagpadayon ining santos nga misa,
Hinaot nga ang atong pagsunod sa mga sugo sa Dios makita dili lamang sa atong mga pulong o diha sa atong mga dagway sa pag-ampo, kundili ilabi na sa atong mga buhat sa matag adlaw. Ug atong hangyoon ang atong Ginoo nga hatagan unta kitag kasing-kasing nga nahigugma kaniya ug sa isig katawo. Ug atong pangutan-on ang atoang tagsa-tagsa kakaugalingon. Nganong nagsunod man kita sa mga sugo sa Dios? Tungod ba kay nahadlok kita sa silot? O tungod kay nahigugma kita sa Dios ug gusto natong matuman ang iyang kabubuton? Kalipay ang gisaad sa Dios ngadto kanila nga nagsunod sa iyang balaod. Magampo kita ngadto kaniya diha niya nang hiniusang talikala sa pagkamatinud-anon. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, pinaagi sa ilang pagpanudlo ug sa ilang pagkinabuhi, magdasig sa panon ug musunod sila kang Kristong paagi sa paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga mas hinusgan ang nabag-ong paningkamot sa ingon ang kalinaw ug ang kalig-on makabot diha sa banay sa mga kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga minyo makasinati ug kainit sa Dios nung gugma diha sa ilang panagtiayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran madasig pinaagi sa makahupay ug masaligong mga pulong sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, makasudong sa mga butang nga wala pa makita sa mga mata ug wala pa madunggi sa mga dalunggan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom ug tunahayng Amahan, sa imong balaod sa gugma, lamdagi ang among kinabuhi ug palakta kami subay sa matarong nga dalan, padulong sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Huwag ta sa Ginoo sa kristisyo sa makamot. Alang sa pagday ug paghimaya sa ngalan. Alang sa atong planan sa tibuok sa santos simbahan.
O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo sa kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan pinaagi kaniya. Imo kaming giulian nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa, mataro nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong iskagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaligtasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naka sa mga langit, Agay ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tuyan sa pagsulay, hinunuhalwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon nato ipakita ang timaan nga kita managsuon panagdait. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, kaluhoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, sa nagawa sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdalangan ha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.